Sili. Tama? Nakagasang kang karam? Kaya kita itali dito yung nagkakaraywaran ni oh. Hindi lang na may yayos. Apay atakang karam? Sili. Tama? Nakagasang kang karam? Apay atakang karam? May mas ano pa sa met. Naggasang ata? Nga. Sa met gaya. Iso ata jisinda di rabi nga nagalami nga kwa. Nagasang. Oh no! Tama? Naramanak ata na di nagasang ata. Madi. Naggasang ata. Mas. Nagasang ata kung nagtumang kami. May imposible na. Tapos lamar aramidin mga paman na po. Nagasang ata kay. Madi. Sa met. Isungulog nga na nagsida dirab. Ito nagasang. Nagalam niya ata nga pa. Yeah. Nagasang ajan. Madi. Ipapili mo kami. Nagasang ajan kung nagtumang kami. Madagpay sa? Haan sa met. Wow. Wow. Matama na. Apay nga jilinuto dirab eh. Mo. Ama na. No! God, please, no! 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 Baka naganos lang ato eh. Haan. Karagaan tangkin ata nasa met. Haan. Sa met. Pepay sa? Nga nako ata? Sa met. Lohin mo yan! Bahala ka sa buhay mo! Kurang mabit. Teka, may kumamang mo ta. Gasang niya ata. May bed ka mang raman. Baga mga nga nagasang, nakagasang mic.